Sa dalan sa Imaos, Verbum Domini Edition. Usa ka programa sa kahanginan matag Sabado, alas 8 hangtod sa alas 9 sa gabi, nga hatod kaninyo sa Parish Teaching Committee kun parte kong nining parokya sa San Isidro Labrador sa siyudad sa Digos. Aron mas masabtan nato ang mga pagbasa gikan sa balaang kasulatan atol sa misa sa pagkasunod nga adlaw ang Domingo, alang sa mas masabtan, aktibo o mabungahong pagsalmot sa mga magtutuo sa liturhiya sa simbahan. Mayong gabi sa tanan, sa mga parokyano sa San Isidro Labrador sa Digos, o sa tanan nga nagapaminaw nining atong pagsibya. Kini si Father Bong ang inyong kauban diha sa pamalandong. Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga biblikanhong pagbasa, magiusa kita uban sa inyong pamilya diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay sa padayong pagdaig sa Dios. Gamit ang mga salmo, sumala sa nabatasan sa simbahan kaniadto pa o gipadayon hangtod karon. Uban kanato karon ang mga sakop sa Parish Choir alang sa mga awit, ang Apostolic Daughters of Mary alang sa mga salmo, ug si Jonah Puda alang sa pagbasa. Himaya kanimo o Trinidad, usa ka Dios sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon og sa kahangturan. Nagsangpit ako kanimo, Ginoo, tabangi ako karon. Dungga in taon ako inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso, ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabhion. Ginoo, butangig, magbalantay ang akong baba, ingon man ang akong mga ngabil. Ilikay ako sa pagbuhat sa dautan, o sa pagtipon sa daotang mga tao, sa ilang pagkamakasasala. Dili unta akong makigsalo sa ilang mga kumbira, mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo, o badungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong dautan sa pagdihog sa akong ulo, kay kanunay man akong nag-ampo batok sa dautan niyang binuhatan. Kung itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuon niya ang mga tao na tinuod ang akong gisulti. Sama sa kahoy nga bughaon, makatagkatagon niya ang ilang mga buko sa daplig sa lubnganan. Apan ako, Ginoong Diyos, magbadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intam itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag, kay ilang giandam kanako, ug sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya kanimo o Trinidad, usa Dios sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon ug sa kahangturan. Pagdaig alang sa Santissima Trinidad ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugid ko kaniya ang tanan kong mulok, kitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na akong malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako. Milingi ako sa kiliran ko, ug wala gayoy mitabang kanako. Wala gayoy na nalipod ug nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo,
Ikaw, Ginoo, ang akong tigpanalipod. Ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia. Dungga ang akong sangpit sa pakitabang, kay wala na ako'y kalauman. Luwas sa ako gikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwas sa ako sa akong kalisod, unya daygon ko ikaw, inigtigom na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pagday alam sa Santissima Trinidad, ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo, kay iyang ipakita nga ni kanato ang iyang kaluoy. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon, kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon, na tawo siya sama kanato. Og nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanang magsangyaw na si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Pagkabanhianon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom, walay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa gingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan, kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang iya sa Dios, ang himaya sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Sa Dios lamang ang dungog ug himaya. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad. Ug matuod, usa ka Dios, ug halangdon, usa ka tiusa, ug kasantos. Daig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako, sa gamhanang Dios balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan.
Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, o gipatimulaag ang mga tao, nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya papakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagapasalamat kami kanimo, O Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad, ug matuod, usa ka Dios ug halangdon, usa ka kahiusa ug kasantos. Ang Amahan pinagi sa Espiritu Santo, naghatag sa kinabuhi diya sa pagkatao ni Kristo iyang anak. Ug siya ang nahimong tinubdan sa atong kinabuhi, atong ipataas ngadto kaniya ang atong mga tingog. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan ug tunhay nga Dios, pinaagi sa ngalan sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo sa imong simbahan, ampingi kini sa kahiusa sa gugma o sa kahingpitan sa kamatuuran. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Pagpadala og mga mangangani sa anihon Ginoo, aron sa pagtudlo sa kamatuuran o sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug aron sa paglig-on sa pagtuo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan, pinagi sa ngalan sa imong anak, pagpadalag tabang ni angtong nag-anto sa mga pagpanglutos, kay siya misaad sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuuran, aron maoy mutubag alang kanila. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan nga makagagahom, hinaot nga ang tanang katawhan mag-ila kanimo, hiniusa sa pulong ug sa Espiritu Santo, isip usa ka matuod nga Dios, ug hinaot nga sila mutuo, mulaom ug mahigugma kanimo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan sa mga buhi, dadang tanang nangamatay sa ibong walay katapusang himaya, uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Karon magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong Amahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo, dinasig sa Espiritu Santo. Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran,
o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo tini sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o sa pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin ka nato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino ug gipanalangina niya si Abraham sa pagingon. Panalanginan unta si Abraham sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimong kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa atong unang pagbasa, si Abraham pauli na sa ilang balay, human makik-away sa mga hari nga misakmit sa iyang pag-umangkon nga si Lot. Gutom siya, ug kapoy, diyang siya miabot sa Salem o Jerusalem, diin si Melkisedek mao ang hari ug pari sa Ginoo. Sa diyang nahibaluan ni Melkisedek nga nagpadulong na sa Salem si Abraham, iya kining gisugat. Unya gitanyagan og pan og bino ug gipanalanginan kini niya sa ngalan sa Ginoo. Ang pangalang Melkisedek nagpasabot hari sa katarong. Apan si Melkisedek dili lamang usa ka hari, kundi usa-usab ka pari. Walay sama ni ini nga posisyon diya sa katilingban sa mga Hudiyo. Hari na ug pari pa. Sa sinugdan adunay naghuna-hunang nga usa lamang siya ka alegorya nga ang mahitungod kaniya usa lamang kasugilanon nga adunay mistikal nga kahulugan nga salabtunon. Apan sa ngadto-ngadto gitandi siya kang Abraham bisan gani kang Kristo. Si Melkisedek miila sa espesyal nga relasyon tali kang Abraham og sa Dios. Nagdala siya og pan og bino ug nanalangin kang Abraham. Busa ang uban moingon nga siya ang pasiunang larawan ni Kristo, ang bugtong pari nga nagbalaan sa pan ug bino. Ug ang pan ug bino nga iyang gidala pasiuna usab nga larawan sa Eucharistia. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nagingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo hangtod himuon ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong tiil. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang setro sa imong gahom ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion, paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Imo ang harianong gahom sa adlaw sa imong pagkataw diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason sama sa yamog gianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nanumpa og dili siya magbasol.
Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Ang Salmo 110, usa sa mga harianong salmo, mga salmo nga naghisgot sa hari. Naghisgot kini sa pagpalingkod sa hari sa iyang trono o pagkuruna kaniya. Gikan sa Sion, iya ang gahom, bisan ngadto sa iyang mga kaaway, sukad pa sa sabakan sa iyang inahan. Matud pa sa salmo, ang mamumulong ni Yahweh miingon ngadto sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imo mga kaaway nga tungtunganan sa imo mga tiil. Ang bagong tugo naghisgot kang Jesus nga milingkod sa tuong kamot sa amahan. Marcos 16:19. Og maghari hangtod nga iyang ipahimutang ang iyang mga kaaway ubos sa iyang tiil. 1 Corinto 15:25. Apan apil sa gihisgutan sa salmo ang parianong aspeto sa iyang gahom. Nga dunay kalambigitan kang Melchizedek, ang pari o hari sa Jerusalem. Ang salmo naghisgot sa parianong gimbuhaton nining maong hari. Mahinumduman nga si David nga hari mihalad usab og mga hayop sakripisyo, mga halad sinunog nga atong makita diya sa ikaduhang basahon sa Samuel 6:13-17 hangtod sa 18. Mao man usab ang mga anak ni David, mga pari bisan sa ilang pagkagikan sa harianong kaliwat. Sa ikaduhang libro sa Samuel 8:18. Panalitan si Solomon, sumala sa giingon sa unang basahon sa Hari 3:15. Sa iyang pagkakabahin sa tribo ni Huda, ang hari unta dili mamahimong pari, kay kini alang lamang ni atong kabahin sa tribo ni Levi. Apan ang pagkahari ni Melchizedek labaw sa tanan, kay siya dili lang hari kundi usab pari, responsable sa pag-atiman sa pagkabalaan sa tibuok yuta ug sa iyang katawhan. Sa sulat ngadto sa mga Hebreo sa kapitulo 5 bersikulo 6 o sa kapitulo 5 bersikulo 10 apil na ang kapitulo 7, makita ang pagtandi sa pagkapari ni Jesus ug ni Melchizedek aron ipadayag ang pagpataliwala ni Jesus, ang Mesiyas nga hari nga nagdala sa paghari sa Dios dinhi sa atong kalibutan. Kini ang pagkapari diin kita gibunyagan o gikonsagrahan. Busa nakaambit kita sa pagkahari o pagkapari sa Ginoo. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa,
Gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Kining atong ikaduhang pagbasa, nailhan nga pinakaunang sugilanon nga nahisulat mahitungod sa katapusang panihapon, una pagani sa atong mabasa diya sa Ebanghelyo. Sa wala pa kining bahina sa pagbasa nga atong nadunggan karon, gisaway ni Pablo ang simbahan sa Corinto tungod sa dili maayong paagi niini nga nagpasipala na sa panihapon sa Ginoo. Inay pakig-ambit sa lawas o dugo sa Ginoo o sa mga kaigsuunan isip kabahin sa kalawas niya ni Kristo, ang mga sakop nining maong simbahan magdali-dali og kaon aron dili makapaambit ni atong dili nila gustong ikauban. Ang uban usab mo inom hangtod nga mga hubog na. O kini maong kasinatian nagdala og pagkabahin-bahin. Butang nga gikaguol ni Pablo. Busa diha sa atong ikaduhang pagbasa, si Pablo misulat kanila aron ipahinumdom kanila ang iyang nahibaluan unsa gayon nahitabo atol sa katapusang panihapon nga mao'y sinugdanan nining ilang kasaulugan. Gipaamgo ni Pablo ngadto sa mga taga-Korinto nga sukwahi ang nagakahitabo sa ilang katilingban ikumparar sa kahulugan sa kasaulugan. Diya sa kasaulugan gihandom ang paghatag ni Hesus sa iyang kaugalingon lawas og dugo sa dagway sa pan ug bino. Og sa matag higayon nga ang Kristohanong katilingban magpikas-pikas sa pan, si Kristo nga mihatag sa iyang kinabuhi tungod sa gugma nahimong anaa taliwala nila presente diha sa iyang katawhan. Ang presensya ni Kristo anaa kanato dili lamang aron atong simbahon kundi aron atong panag-ambitan. Kini nagpasabot sa kayusahan sa katawhan dili lamang ngadto kang Kristo kundi usab ngadto sa usak-usak, ngadto sa mga kasalo. Si Kristo alang sa tanan. Matngon na nato nga nining maong teksto adunay paghisgot sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa dugo sa Ginoo. Usa ka kasabutan nga dili lamang alang sa mga Hudiyo kundi alang sa katawhan sa tanan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya, giabi-abi sila ni Jesus o gisultihan may tungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Kasalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug mingon. Pagtuwa ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan mingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang aniya kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug manmalit
o pagkaon alang niining mga tawhana. Dito may mga 5,000 ka tawo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, palingkura ang mga tao o papunduka sa tinagkalim-an. Gitigom kini sa mga tinunan o gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda ug miyahat sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa iyang mga tinunan aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinunan ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Pablo adunay iyang pamaagi sa pagpasabot unsa ang kahulugan sa Eucharistia. O kana iyang gihimo pinaagi sa paghinumdum sa nahitabo sa katapusang panihapon. Si Lucas sa iyang kabahin duna usab iyang pamaagi. Ug usa niini ang paghinumdum ni adtong milagro sa pagpadagan sa pan. Dili nato sabton kining sugilanon ni Lucas nga atong nadunggan nga usa ka pagbalita sa detalye nga pamaagi unsay nahitabo. Kay kung ingon niini, daghang problema ang ato makita diya sa sugilanon. Pananglitan, makapangutana kita, nganong anaa sila sa disyerto? Asa man gikan ang daghang mga tao? Nganong dunay mga bukag, dala ba kini sa mga tao? Buot ni Lucas nga atong masabdan ang kahulugan sa pagpikas-pikas sa pan, lakip na ang kahulugan sa adlaw sa Ginoo. Kung atong hinumduman ang kasaulugan sa Eucharistia, aduna kini mosunod nga bahin, ang kasalaugan sa pulong sa Dios ug ang kasaulugan sa pagpikas-pikas sa pan o sa pagpanalangin sa kupa. Ug ato kini makumpara sa hanay sa sugilanon. Anay bahin diin nakikistorya si Jesus sa iyang katawhan. O doon sa bahin diin iyang gipakaon sa pamaaging milagroso ang katawhan nga naminaw kaniya. Ang bersikulo 12 naghisgot nga nahitabo kini dihang misalop na ang adlaw. Ang katilingban manggod ni Lucas nagsaulog sa pagpikas-pikas sa pan sa Sabado sa hapon. Akon gamiton nato ang hinudiyong pag-ihap sa mga adlaw, Domingo na. Samtang kini gilarawan ni Lucas ang nahitabo ni atong pagpadagan sa pan, iya usab nga gihisgutan ang kamingawan, ang disyerto. Ang kamingawan og disyerto diin makita ang mga tao. Nagpahinumdum ka nato sa panaw sa mga Israelita nga mibiya sa Ehipto padulong sa yutang sinaan, gikan sa pagkaulipon ngadto sa pagkagawas nun. Ang katilingban sa katawhan nga nagsaulog sa Eucharistia dinhi atong maamguhan, andam gayud unta nga mubiya sa nakalain-laing kasinatian sa kaulipnan ug mangandoy sa tinuod nga kagawasan. Unya, si Jesus, diya po sa Ebanghelyo nga atong nabasa, miingon, pakana sila. Ang Kristohanong katilingban, adunay katungdanan, taliwala sa kagutom nga nasinati sa katawhan. Ang kamanggihatagon sa katawhan sa mga Kristohanon, uban sa panalangin sa Dios, kung kini mahitabo, igong tubag sa panginahanglan sa mga kaigsuunan. Gani dihapon sa Ebanghelyo, gihisgutan ang pagkakatilingbanon sa mga Kristohanon. Wala mangaon ang mga tao nga nagtinagsa, nag-inusara. Gilarawan dinhi
ang gagmayng pundok sa tagkaliman o sa kalarawan sa gagmayng Kristohanong katilingban. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa gipahaom sa atong kasaulugan sa pangilin sa lawas ug dugo ni Kristo, Corpus et Sanguinis Christi. Kini nagpahinumdom kanato sa daghang mga butang sa atong pagtuo. Ang dili hitupngang bili sa Eucharistia diha sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ang kalimbigitan nining maong Eucharistia diya sa atong kinabuhing Kristohanon. Bisan gani ang mahitungod sa atong labang pari nga si Kristo o ang atong pagkaharianon o parianong lungsod. Mga igsuon, ang simbahan naghimo sa Eucharistia. Apan makuingon usab nato nga ang Eucharistia naghimo sa simbahan. Ang katilingban nga naghandom sa gihimo sa Ginoo sa tibok niyang kinabuhi nga klarong gipasabot sa katapusang panihapon, naghandom ni anang paghatag ni Kristo sa iyang kaugalingon lawas ug dugo aron mabatunan nato ang espirituhanong kalig-on. Apan sa matag sa ulog nato niini, mas gipalig-on kita niya isip katawhan sa Dios ug iya gayong lawas. Usa ka lawas kita sa Ginoo, usa ka katawhan. Sa mga nag-inambitay kita sa usa lamang kalawas sa Ginoo, mahiusa unta kita kaniya ug sa usak-usa. Ayaw kalimti ang mataglusok sa trigo kabahin sa usa ka pan. Magiusa kita sa pagpaambit sa mga gasa nga atong nadawat. Uban usab ang pagtahod sa kalainan nga dili kalikayan. Usa kay kadakong iskandalo ang pagkabahin-bahin sa lawas ni Kristo, ang simbahan. Sa katapusan, si Kristo ang atong hari, ang atong labang pari. Mihalad siya sa tibok niyang kaugalingon isip madawat nga halad sa amahan. Ang atong pagkapari dili lamang diya sa pag-ampo kundi sa paghalad sa atong kinatibuk ang kaugalingon ngadto sa amahan. Kini ang iyang gikahimutan. Ang programang Dalan sa Imaus, bot magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin nining atong pamalandong karon, ang San Isidro Labrador Parish Teaching Committee, ang SIL Parish Choir, ang mga ADM Sisters, o kang Juna Puda nga mo'y atong liktor karon. Salamat ni atong nahilang bigit sa technical nga buluhaton, ang Gold FM 103.1, sa ilahang station manager na si KTL, si Juliet o Dr. Monteverde, ang Exodus Security Agency,
ang MCA Production, kang Mabi Magpayo, Edwin Diano, o uban pa nakatabang nining atong programa, ug sa tanan nga mga naminaw o nagsunod sa atong tulumanon. Alang sa dugang kasayuran nining ato ang programa, mamahimong motawag sa opisina sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos sa telepono 553-2893. Napasabot na ang pulong sa Dios. Hinaot nga kini ato gayong himuon nga giya sa kinabuhi. Hangtod sa sunod natong panag-uban, manalangin unta kaninyo ang makagagahom nga Dios, maglikay kaninyo sa tanang dautan, ug magdala kaninyo ngadto sa kinabuhing dayon. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen.